Ambulansya sa lungsod San Fernando nga gikan naghatod og pasyente girakrakan na pag-abot nini sa dakbayan sa Naga pasado alas 10 kagabi. Naangon ang driver samtang tulo kaluwan sa mga ambulansya luwas sa kahimtang. Adunay live update si Chona Carion. Chona. Yes, Bob, duha ka mga anggulo ang gitutukan karon sa kapulisan sa nahitabong pagpangrakrak. Una, kung konektado ba kini sa nahitabong pag-ambush sa Bantiayong Mayor Lacambini Reluya ug sa iyang bana nga sa ABC President Ricardo Reluya ug ang ikaduha, kung aduda ba'y nakaaway ang driver sa maong ambulance. Kinina ang hitsura sa ambulansya sa lungsod sa San Fernando. Nabuak ang likod nga bildo ni ini. Natusak-tusak usab sa mga bala ang nagkalain-laing bahin sa sakyanan ug nihiyos na usab ang ligid nga gituhang naigo sa bala. Kinihuman gingong girakrakan kini sa may barangay Inuburan, Naga pasado alas 10 kagabi. Ang ambulance gimaneho ni Armand Navarro kinsa nakahiagom og samad sa iyang wang paa. Kauban sa driver mao ang ambulance assistant nga si Harold Vallermo. Rosalie Kahis, gingong kusinera ni Mayor Lacambini Reluya ug Janice Rosal ang head sa traffic group sa maong lungsod. Ang kuan ng ambulansya gikan dito sa Fernando na niunong diri kay na may mga kuan mamotor na natangag mamotor. Pagtangag sa motor, ni brake diri ang ambulansya. Pag brake nalabay motor diri. Pag maglabay, mao to ang ambulansya ikalit og sira kay murag nagpapaka ng pagkapaka naman buto diri. Nya pagka itabo ato ni kuan dito ni padaga ng kuan ng ambulansya to padong. A van colored white allegedly shot by still unknown suspects. Accordingly, the van was fired upon at the above cited place while traveling towards the south direction coming from Cebu City. The white van turned around and went back to City of Naga, Cebu direction. Nasayran gikan ni Filomeno Leison, ang Purok Federation President sa mga lungsod nga naghatod og pasyente sa Cebu City ang maong ambulance. Gingong padung na silang mupauli sa dihang nabantayan sa driver nga dunay nagsunod kanila nga usa ka van. Hinungdan nga gingong ni-U-turn ang ambulance ug didto na misunod ang buto-buto. Gihimakak usab niya nga adunay kargang kwarta ang ambulansya. Pag-abot nila sa Naga, nakabantay na sila sa proper nga na ay nagsunod-sunod. Moto nga pag-abot sa Inuburan, girakraka na sila. Pag-rakrak, moto nga mapata lang ang driver, nakamaneuver so balik nga rin sa Naga City para ato magpatabang kay mas dool daganon kung itandi nga rin. Moto nga may nalang nga wagid mapatal bisag usa sa ilaha. Kay nahadlok niya na og napatal pa, laing bersyon ang mugawas nga balita. Labi nagplantira na to sa mga naghimo. Nga ana karon manggay ngang ni balita sa mo ang lungsod nga nako ni dagang kwarta. Pero gi-confirm na sa Naga Police Station nga way kwarta. Ang Municipal Health Officer sa lungsod sa San Fernando may kumpirmar nga adunay gihatod nga pasyente ang ambulance. Matud niya nga makaapekto sa ilang inadlaw-adlaw nga operasyon kay di na magamit ang ambulansya. Gipahibaw usab sa health officer nga ang Department of Health andam nga mutabang sa driver nga naangol sa pagpangrakrak. Yes, Bob, gipahibaw ni Superintendent Jason Villamater, ang hepe sa Naga Police Station, nga giturn over na nila ang ambulance sa San Fernando Police. Ang San Fernando Police na Bob ug ang Naga Police Station magtambayayong sa pag-imbestigar sa maong insidente. Bob? Chonda, unsa ka tinuod nga ang usas mga sakay, in fact, murag naangol gani kuno, kusinera or kasambahay ni Mayor Ninette Reluya? Yes, Bob, mao ka na gi-kumpirma kaganihan ni Filipino Leison, ang Purok Federation President nga si Rosalie may usa sa cook. Gumikan, Bob, kay ang pasyente nga gihato diri sa Vicente Soto, either pariente or kaila sa kusinera ni Mayor Reluya. So, why kwarta gyong gada, contrary to early report nga doon na kuno'y daghang kwarta ang sod sa mga ambulansyo na? Sa atong pakighinabi kaganiha, karon lang yung hapon ni Superintendent Jason Villamater, Bob, nga wala gyud kuno kini kwarta. Thank you so much, Chona Carion, sa imong live report.